Yo, what's up? May hapon sa tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan. O karon no kay magkuanda, deliver ta og pintos. So kanina ding order mga gano kay order ni Gaw Junel kay birthday niya ron. Kay birthday Gaw. Kunya kung mag-birthday mo no or na may mga okasyon sa balay, bunyag, kasal. Nya mangita mo og dessert panghimagas. Nya naglibog mo sa inyong ipa dessert. So order mo sa mga ano og pintos. Kadi mo maglibog, barato ra nya, lami, garantisado nga lami. Hindi ka nilami, pwede rin nyo uli. Ato na tano, ito ang langay. Let's go! Ahon, ahon. Atong iba rin ang bagno kay init kayo. Wa init ang adlaw pero init itong buko-buko. Nita. Main ta no? Pagkabot sa atong katiguangon, makabike pa ba ta? Makabike pa ta. Nga parehana ni tatay ba ta? Fighter kayo. Fighter guys ah. O lang. Dapat pa nagkahawis tubangan no. Na. Kaya ka na sa ubang tiguang. Fighter ko. Tuol lang tumaga. Mga spintan lang kabanyak. Kaputan ta. Nanatari mga ga. Ang problema kay mo replay si Gaw Junel. Asa na karon siya? Sudlon lang uro natin para mausa. Na Junel jeep. Si Ma'am bayad ni Gaw? Order na niya? Oo. Gagaw di mo? Imo ako ni Ma'am, lay. Free rin na oy. Wala free mo mo, gani free tambal. Salamat kay tuwa sa man special. Oo. Pwede nimo kuan basta Ito ning loto. Oo, Ma'am. Di sa man ning loto ka? Kuan? Oo, ajud. Sa asa man? Dakit ra sa. Tugno lagi ni Gaw. Oh. Oy, kay gibayra na. Dakit ra gyapon Ma'am. Luwa sa mayngan. Sa man panganak sa nako o sa naghimo? Pangan sa naghimo? Oo. Kuan Lisa. Okay na na mo? Tara Gaw. Salamat Gaw. Delivery successful na mga ga. Oh. Doon na ta uli pero di sa ta muli sa iyo pa man. Hapit sa tagpaskitan do ta diri kadto. Apoy. Ang halin sa order, hurot na yun.